Di. Nasa sidag ng grasya. Naimbag nga malamyo, kakabsat. Daman lang ti ited ko, ta dandanin ti eleksyon ko. Hanggil nga liplipatan into numadanon ati pa nagpipili adeng. Doon sa palaman na. Un adeng. Manong ne, amo nga liplipatan into numadanon Ay na, abaw. Anya day ta, kwarta ti politikaw. Ay na, abaw. Kabsat, haang ko ngay lakaw ti butos ko. Haang ko ngay laklakaw iti dayaw ko. Ay na, po adeng. Ibahin mo ako. Haang ko ngay lako ti butos ko. Ay na, abaw. Haang ko ngay lako ti dayaw ko. Haang ko ngay lako ti dignidad ko. Ay na, may prinsipyo to. Ano nga magatang tibutos ko? Ay na, paw. Ampay, anyala ti panagkit-kita yung kanyamin, bayaran. Haang ko nga ilako tibutos ko. Bagyo lang takwartayaw. Ay na, paw. Gatangin yung kidi tibutos, men. Ay na, haang ko nga ilalako tibutos ko, ibaga manayin. Haan ko nga ilalako tibutos ko. Ay na, po dagito yun, handalang mabain nga mangwarta mo tayo. Hindi nga basta-basta nga magatang tibutos ko. Haang ko nga ilaklako tibutos ko, kabsat. Day tatitandandaanan niyo. Ay na, apaw. Talagang haan. Haang ko nga ilako tibutos ko. Sigurado ka ba nung nga Sigurado, kabsat. Haang ko nga ilako tibutos ko. Talagahan mo nga kayat nga awatin dayto, kabsat. Ay, talagahan ko nga awatin dayta. Haang ko nga ilako tibutos ko. Ay na, apaw. Bayadan nyo kay din, gatangin nyo kay di tibutos main. Ay naapaw. Haang ko nga isukat tibutos ko, iti basait nga gatadlaan. Sige nga rod Ay kabsat. naapaw. Sige nga rod kabsat, agyaman na. Dagito yan. Awan ti babain nyo Dagito yung nga gatang iti butos nga. Saka yung tog kurakaw tinto na mo. Madanon ti panagtakam yaw. Ay naapaw dagito yan. Ampay paray, sama di nala. Haan ko nga ilako ti butos ko pare. Haan ko nga isukat ti butos ko iti basit laan nga gatad kumpare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Manaw pare. Dismail paray. Disney. Sigurado ka nga di malako tabutos mau. Nakapaw. Ay nakita dyan. Daing! Adeng! Daing! Adeng! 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 Ay! Ilako mo lang ti butos ko daing.